Bang. Ito naman ka. Okay. So, si Bradani sa ubos. Okay ra ka diha, Bradani. Ay, na ilang pinig. Sakit ra ba na mamaak? Maning kamot nga itong mga kaigsuunan para nga maka-income. Panay palit og mga materialis para sa itong building sa simbahan sa Foursquare. So, Foursquare. Igangon. Dakbag. Hando, bi, dako. Ay, Jesus name. Samad gudi ay. Nagdugo. John. Nakainit kayo, nak. Ano eh? Dako kayo mo hang kuan, nak. Dako kayo ang iyang. Parang, So ayun guys, si Mang Kanor guys, si Kanor Tanatics. So as you can see, his t-shirt is full of sweat. This is my mother. Agay. hantik. Grabe yung mga antik, mga kanatik. Mapanakit. Bang. Oh, naipasgaw diha. Uyugan na. Oh. Ambot na, hagbong ko itong balay na. Mga lampinig yung ito naglupad-lupad yun na. Apot lang, nak. Dito dyan may. Di pa kag ng pinig, nak. Tabangi mo, kuya. Tabangan og dito. Pislik. Butang daw nagkiki Bang. para di makahubag. Kiki sa ngipon. Ay, gut ta. Hugor ba ni mong kuko? Grabe ni mga pasgaw, mga kanatiks. Mapanakit. Kinihaw ako mapaki. Karoon aka nagig ko. Nandiri mo babaw. Bunala na to mga kanatiks sang pasgaw kay hilabtanon kayo. Ara. Alam pa guys. Tami udto ta. Dako kay Nor. Dako. Bang. Run. Maak man. Ubi magmaak. Ubi. Gam. Nag-vlog po dahil siya mga kanatiks oh. Log kay. Oh. Mga kagahi. Kubag akong ngapil mga kagahi oh. Noon sa mana? Naibog lang pili kagahi. Big na. Ako kay Naibog lang pili guys ba. may gani ako kay sa bukton ra na raw. Ayan guys. Mga sa sungo gyud. Tungo lagi guys. So yung mga kanatiks maniud to sa may karon. Kay alas 11 na. Nga gipampaak na pud may pasgaw. Nagbaid pud may sa mga lagaraw kay pitinang habula. Oh, mang relax ta gamay kay aron maniud to na daron. Paniod to time. Sorry ang kuno. Okay, paniod to. Mao ni amo ang sudan. Praise the Lord. Igaon. Punta. Ah, humuto sa kanon. Dali dira Junjun. Pino. Lami, sarap. Humot. Naam ta. Tinanda na sa kilo ng kon gid tunog paras. So yung mga karating sumanamig kaon so mag-relax sa mi karon. Daigda siya. Para silang duha dito sa layo. Yahay lag diskarte. Parang isa kag duyan. Kami miduyan. Ara isa ka duyan. Ya, gwapo pa yun na nagdingpan. Lason. Mga kanatig is mga relax sa dire.
Higdas ta. Ikapoy. Yo, what's up mga kanatics? So mag-trabaho na mi. Bye-bye. Kami karon is magkabo sa mi og tubig. Kaya to mga trabahante, uhawon man na. Hey! So ato sa mi dito. Kabo sa mi tubig ha. Aro, perting kuan kay di mga kanatics. Niob kayo. Dahil sa totoo lang, sa'yo ko lang to naramdaman. Shortcut. So dara sila mga kanatics, nagsugod na sila og hagbas. Para si mama. Para si Uncle Rodelo. Karon pa ko nakakitag kawit nga sama ani. Okay ba ni? Mama, guna aron dili mo. Iga ra pangwahi og kuan ni mag. Ganon. Ganahan ko ana nga kawit. Perti puning kuan mo kawit. Ay gamay ni kuan. Kanindot ana. Tulo na gud ako singot paingon sa mata. Hantik. Banat pud si Lula Auring oh. Nanay Auring. Banat. So man dong dala man sayo-sayaw. Kinay ganahan mo tabang dra. Sunod na mo tagbo. Ganahan mo mo tabang ni uban na mo dre. Lingaw kay do. Aron panalanginan mo sa Ginoo. Trabaho malipayon, panalanginan. Para sila mga kanatics oh. Dako naging kami gagi na para likod sa buntod babaw. Na dito. Bira oh. Itong kuan mo. Dako gyud agi basta magtinabangay no. Hello guys, welcome to my vlog. And we are now here at the forest because we are cleaning the areas so we can plant banana. Ang galing, ang galing. Sup mga guys? Andito kami ngayon sa kabukiran kasi aming nililinis itong magugubat. Andito kami ngayon kasi nagtutulungan kami para sa project ng aming simbahan. Kasi pagkatapos na namin itong linisin, magtatanam kami ng banana. Aro? Isa. Duha. Tama to. Tulo. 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 Upat. Lima. Ono. Ono ko buka kong paak. Nyagay na buntag makanatigs. Pakan kong isa. Pito na akong paak. Akong ginansya. Dara guys. Never mind yun na lang yung ilok guys. Alas man ang bunga nga mo, ha? Dara po guys. Puti kina kong ilok no. Show me. Makanatigs dili na ako ka video niya inig uli na mo kay kubi aning kulirit na nga manghod. Nagubat na. 50% na lang ang silbon. Oh? Gubat na. Iti na kong nagharap pa aklang pinig. Aro? Mom, my brother is bullying me. Na nagtingog na ang mga kuan, na mga nawag nag-ulaning. Hoy, paghilom. Sama na. But saan siya? So yun lang mga kanatigs. Oh, Paki-share ko ni nga video. ha? Paki-follow na lang ang pod. So ayun. Peace out. So mainit sa ta. Mga kanatigs. Mga kanatigs. Okay, mauli na may karon taon-taon. Kapit na muulan. Okay guys, pertindagan na sa mga pan. Uwan nga.
Gi-prayer ni sa kuwan. May kulit nga di buhay. Wala na schedule naman sa Ginoo day nga dili pa wala na ginamit trabaho. So, merinda ta ninyo day. Alikol. Kita kay manguli na mayroong totod. Komunal pohon nga di ano di. Eh makatik ba rin sa saging. Abot ng hauler sa kabaw. Ay, hauler sa kabaw. Hauler sa saging day. Araw. Kapikol. Ay, timo di ay. Pan. Wala man day tayo ininit ani.